sa kaap. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining sa kababae nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Jaika. Kaya na ko nakamata, oy. Ay, magdali ko, be. Basi palit ko sa klase. Jay! Jay ka! Wata ko eh! Si Mark. Wata ko, Jay! Dali, Mark! Ay, salamat itahon. Nagiging kauban pa ingon sa eskwelahan. Nadugay mo sa lagi ka. Oh, lagi ay. Dugay ko na tugi. Natintal ko cellphone. Mauna diha. Unya, ikaw, nga nung nadugay mo sa gabi? Nagtuon taon ko dong, no? Mong nadugay ko katuog gabi, eh. Oh, perfect din ni Ron. Ma-perfectness number. Madali ta, oy. Day, Jay ka. Uya po ni Mark, no? Ha? Dili taon, uy. Nga nangutan naman ka, day. Uya ba mi? Walang day, nangutan na lang ko. Kaya may magumumagkuyog. Amigo ra mi niya, day, uy. O dili sa mahitabo nga, manguyab na smart na ako, no? Amigo ra gyud mi niya. Jay, wam day klase. Kuyog ta na. Asa man ta? Anak ta nang ilawom sa kahoy, oh. Magod sa mata diha? Lingkod. Storya. Oh, ikaw. Eto na. O, sabi ito istoryahan din ni Mark. Bisa kung sa langkod. Unsa man pananglit. Oh, kuan. Storya lang ta, oh. Storya tag love life, eh. Love life, cute. Oh, nindot na nga topic. Maghiskot ta sa tong love life. Sige, pagbigyan. Ako iwan ang mga tanan mo, ha? Sige. Taga diin man ang imong uyab. Ha? Uyab, cute. Oo, taga diin ang imong uyab. Ay, kalois kinuodong. Wa pag tayo nasaag na ko. Ha? Sure ka? O taon dong, uy. O pag ko makasuway nga, gipanguyaban ko. Mao ba? Sige. Ako ni si Mangutana, ha? Sige, pangutan na. Kaysa ba'y uyab ni mo? Nga man di ka tawa man ka. Tubag ako. Kinsa imong uyab? Katawa lang ko, Jay, kay parehas ni mo, wa sa ko'y uyab. Ha? Pag sure, uy. Tinuod bitaw, wa ko'y uyab. Nga nung wa man kay uyab, nakagwapo ni mo. O sa mati ganahan ni mas babae, be. Nga nung wa pa man kay uyab. Dili mo ko pilian og babay. O sa mati gusto ni mas babae. Nga wa pa man ka makauyab. Ang akong gusto sa babay, parehas ni mo. Mark. Manay tinuod, Jay. Sa una pa mo ko ganahan ni mo, pero madlo kong sulti ni mo, sa akong feelings. Nga naman. Tumbuyon mo gud ka. Tumboy ba, uy? Ngayon ani yung gid ko. Unya, Jay. Karon, may chance ko nimo. Unya na lang, uy. Ha? Sa unya na lang. Sugto na lang gud ko, aron nagkauyab na ta. Dili ko, uy. Amigo lang gud ta. Ay, dagan na siya. Naninanguyab niya. Saba, day, uy. Kadako, binibaba. Nalitay ng gani ko. May nanguyab na ni mo. Nya, sa may mong dugay-dugayan. Sugta dayo na si Mark. Maayo ka, day nga. Akong suton si Mark. Ay, para na ako, day. Okay, ragid ka ayo, day. Nga imo siyang sugton. Kay kun magpagahi-gahi ka, kuyag mailog nas uban. Gwapo ba nas Mark? Maong sugta na dayon. Tinuod, Jay? Uyab na ta? Oh, Mark. Ako na kang gisugot. Yes! Salamat kay Jay, ha nga. Wako na mong patusag dugay. Basta ayaw lang ba ikong pinuang ni Mark, ha? Promise na ako na mo, Jay, nga magbinuotan ko. Salamat, Mark.
sa mga balitang nadunggan ko, Jeka. Nag-uyab-uyab naman kuno ka. Opa, Pastilan ninyo ro mga bagong tubo, oy. Nag-eskwela pa gani mo, mag-uyab-uyab dayon mo. Na, hindi ka kapugong sa dagas panahon nun, eh. Lahi na kayong atong panahon. Basta ha, Jeka. Paningkamot gyud nga mahuman kas imo pag-eskwela. Muna, bahalag mag-uyab-uyab ka, basta pagtarong yung eskwela. Ha? Mo ni gisulti sa imong parents? oh Mark. Okay raman nga, mag-uyab-uyab ko basta magtarong lang kuno ko sa akong pag-eskwela. Parehas gini ng mga ginikanan sa. Kay si mama o si papa, maumsad na gisulti nila nako. Basta Mark, muhuman kita sa itong pag-eskwela, ha? O, Jeka. Makasuyo man kaayo mo day, uy. Ha? Nga naman, day. Ang sweet man kayo mong Mark. Love lang ginamang usag-usaday. Hi, unta tanan. Dali aras panahon, Mark, sa? Happy tagir nga itong bakasyon. Lagi? Mura lang ugwa. Unsa mo ka? Naguna-una lang ko pa. Magbakasyon na. Dili na tayo makita. Nga naman mag-uol mo ka nga dito makita. Natural. Ningawan man ko nimo. Sige lang. Soroy na ko nimo permis inyo. Aron di kami ngawon. Basta ba ya, O, lagi. Promise. Milagro runda. Wa magid man ni si Mark. Hapon naman lang. Asa man ba siya paingon nga? Wa man siya magpakita na ako. Jeka! Oh, Jeka! ang amigo ka ni Mark, nagdali nga nagpaingon dali. Nga na magka ni siya? Jay! Jay! Nagkabalita di mo! Ha? O, unsa man mo yung balita na ako? Bahay ni Mark yung uyab. Nga naman dahil si Mark? Napusilan o namatay! Unsa? Galing na ito mo, manini mo, Mark. Ikisabay na po sa libo. Anak, nga nung nahitabo, mali mo. Hindi mo sa mga tabo, Ganun po si Mark. Naaani dahil ugit po sila nitso. Kasakit na ito po mo, Mark. Sakit kayo ni. Mark! Ingon sa ridat agkan ako ang kalibutan sa nahitabo. Pero ako'y mahimo. Patay naman si Mark. Igo na lang ko sa paghandong sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power, RMN.